Mga gikinahanglang katungdanan sa kinabuhi. Mga Buhat Kapitulo 20, versikulo 24. Aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad nga akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa maayong balita sa grasya sa Dios. Ang imong espirituhanong kalig-on ug pagtubo diha sa grasya mahiangay sa paghago sa gugma ug maayong mga buhat nga imong ginabuhat nga malipayon alang sa imong manuluwas nga wala magpugong sa bisan unsa bisan sa iyang kaugalingong kinabuhi aron siya makaluwas kanimo. Ang atong maayong mga buhat lamang dili makaluwas ni bisan kinsa kanato, apan dili kita maluwas kun walay maayong mga buhat. Ug human nato mabuhat ang tanan nga atong mahimo sa ngalan ug kusog ni Hesus kita moingon, kami mga ulipon nga walay hinungdan. Lucas Kapitulo 17, Kapitulo 10. Kung anaa kanimo ang mga bahandi sa grasya ni Kristo sa imong kasing-kasing, dili nimo kinitipigan sa imong kaugalingon, samtang ang kaluwasan sa mga kalag nagdepende sa kahibalo sa dalan sa kaluwasan nga imong ikahatag. Mahimong dili kini moduol kanimo ug mosulti kanimo sa ilang mga pangandoy sa kasing-kasing, apan daghan ang gigutom, wala matagbaw, ug si Kristo namatay aron sila makabaton sa mga bahandi sa iyang grasya. Unsa ang imong buhaton aron kini nga mga kalag makaambit sa mga panalangin nga imong natagamtaman. Ang pagtubo diha sa grasya gipakita sa nagkadako nga abilidad sa pagbuhat alang sa Dios. Siya nga nakakat-on sa eskwelahan ni Kristo makahibalo unsaon pagampo ug unsaon pagsulti alang sa agalon. Kay nakaamgo nga siya kulang sa kaalam ug kasinatian, iyang ibutang ang iyang kaugalingon ubos sa pagbansay sa dakong magtutudlo. Kay nahibalo nga sa ingon lamang siya makabaton ug kahingpitan sa pag-alagad sa Dios. Ug sa matag adlaw, siya mahimong mas makahimo sa pagsabot sa espirituhanon nga mga butang. Ang matag adlaw sa makugihon nga paghago, nakakaplag kaniya nga mas duol nga angayan sa pagtabang sa uban. Ang importante nga leksyon sa kontento nga kakugi sa gikinahanglan nga mga katungdanan sa kinabuhi, kinahanglan pa nga makatunan sa daghang mga sumusunod ni Kristo. Nagkinahanglan kini og labaw nga grasya, labaw nga istrikto nga disiplina sa kinaiya, sa pagtrabaho alang sa Dios sa kapasidad sa mekaniko, magpapatigayon, abogado o mag-uuma nga nagdala sa mga lagda sa Kristyanismo ngadto sa ordinaryo nga negosyo sa kinabuhi, kaysa sa pagtrabaho ingon nga usa ka giilang nga misyonaryo sa dayag nga dapit. Nagkinahanglan kini og usa ka lig-on nga espirituhanong ugat sa pagdala sa relihiyon ngadto sa trabahoanan ug sa opisina sa negosyo, sa pagbalaan sa mga detalye sa adlaw-adlaw nga kinabuhi ug paghan-ay sa matag transaksyon sumala sa sumbanan sa pulong sa Dios. Apan kini mao ang gikinahanglan sa Ginoo.